Ug karon mga higala, niya ang Tubag ako. Tubag, ate. Hello? Lalaki, ka tubag. Ikaw ba si Justin? Ang bana ni Ate Alice? Carlin? Ikaw ni? Oh, ako ni. Si Romero ko! Romero? Ikaw ni, Romero? Oo! Ako ni! Ngano ikaw man tubag ni cellphone ni ate? Hain di siya. Hain ang iyang bana. Ha? Akuan? Okay naman sila. Naaraman. At tubag si ate na ako. Wa siya din, he. Oh, ingon ka na ara sila. Unya karon, wa di si ate. Basta mo tinuod ana Romero. May mo mag-video call ta, Carlin? Ganahan ko makita ni mo? Ihatag sa ni ate ang iyang phone. Kuan. Panawag na lang ko niya balik. Kaya ako nga pason si ate ni mo. Ako rin dadon ng iyong cellphone. Okay, sige. Huwata lang tawag ni ate ni mo, ha? Siya rin manawag ni mo kung tuanan niya kining iyang phone. Okay. Ay, Romero? Ate, pasaluan yung tawag ko, ha? Pero, Ngano, Romero? ako ginutubag ang tawag ni Carlin. Unsa? Uy, ganong imong manggitubag? Ay, mao lagi ti bugoon na ikong pagkatao. Wadyo ko magtimaan siya mong gisulti na ako nga dili to bagon ang iyang tawag. Uniha, unsa ba imong gisulti niya? Kuante kanang igor man kong misulti niya nga tuwa kas layo. Unya akong iapas nimo imong cellphone. Unya ikaw na manawag niya. Sige. Ibutang lana diha sa akong kilid ang akong cellphone. Uwa ka ba gisulti bahin ako nga ni ako dinhi sa ospital? Ay, wa ati oy. Wa sa kong musulti niya kun asa ka na ko apason. Maayo. Unya ti, ako na ba siyang giingnan ti nga maghuwat lang si mong tawag. Kanina raw may nagkasulti si Romero. Huwag maging manawag sa Ate Alice. Mura magdoon na kidili maayon na hitapon ni ate. Ang sinultihan ni Romero way klaro. Pero, paabuton lang gid nako nga manawag si Ate Alice. Tawagan si Carlin ati. Dili ko manawag niya, Romero. Unsa? Hala. Pero ako rin siyang gisaaran ti nga manawag ka niya. Mahadlo ko manawag ni Carlin. Mahadlo ko nga magduda niya siya nga dunay dili may nahitabo dinhi. Mawa ko musulti niya sa tinuod, Romero. Pero nga naman. Tungod kay gipasaligan ako siya nga pinangga kayo ko ni Justin. O ganili mahitabo kong pasikitan ko ni Justin. Unya di ay. Na, balik na sad. Gusto na taon ti, oy. Move sa na ka sa luha ng kalaki ni mo. Ti, pahuway lang huna ha, pahuway lang huna. Bago na huna tagpaagi unsaon nga. Maulian siyang kasuko si Justin. Kinsa ka nang nanawag, Romero. Tarano tabi. Uy, si Carlin ti. Wala kantos. Mao na ginawag. Tubagan na siya ti. Sulti as tinuod ba? Nabulag ka man sa nanimugod? Ambi. Hello, Carlin? Ate Alice, naunsa man ka? Ano di man ka matubag si mong phone? Huwag ka mag-delete of message. Di ako sa hospital, Carlin. Ha? Isa, nga naman na hospital mga di. Masakit ang mo.
May sakit ko, Carlin. Mao nga, ipa-hospital ko sa akong bana. Ang sabihin mong sakit. Mura man ubi grabe ka sa kong pamati. Luya man ka, ate. May sakit ko sa akong baga. Mao nga, mga luya ko. Kutas ka isulti. Unsa? Nasakit ka sa baga? Oo. Mao na. Pero nagkabala ka. Kaya giatiman naman ko sa mga doktor. Okay naman kuno ko. Kuan lang, kapoy lang yun nga isulti. Pag-screenshot ko no sa result sa imong sakit, TV. Ipadana ko. Ha? Magpadana lang sa ko kwarta para sa imong tambal. Ayaw na. Makaya rin ako diri ang tambal, Carlin. Pasabdi ko, ti. Pasabdi ko. Gusto ko nga maayo din kasi imong sakit. Carlin, Ayun rin imong bana. nagpalit pa og tambal si Justin. Ayaw na lang lagi kabalakan ako. Ang imong kinabuhi diha ang atiman na. Sige. Mauman ka. Pero kung maproblema ka sa kwarta, tawag bidayon ko, ate, ha? Oo, Carlin. Relax na lang diha. Okay na ko. Sige, ate. Amping. Pag-amping sab. Basta ha, giatiman dyan kasi mong bana, ha? Laki. Gatiman ko ni Justin. Sige na. Bye. Oh, nihilak na sad ka. Ano naman sad ha? Ramiro. Ay, tanawa ra. Nihilak ka. Nihilak na sa ko. Gabi ani mo mundag pa na rin si Justin, di oy. Bahala na lang mamaka ka. Basta di lang masupot si Carl ni Justin. Dili lang ko gusto mahaso lang ako manghot sa inimutangan karon, Romero. Busa ikaw. Bisan unsa nga imo makita diri nako. Ayaw gyud kining isulti kang Carlin. Makalaom ba ko nimo, Romero? Aw. Mamaka ka na sa kuti para nimo. Sus. Luyas gyud nimo ti oy. May huot na akong dugan nga namati ninyo ang nagsulti. Pero tigil itong tuhuan ni Carlin na gatiman ka niya ba Justin? Sana ko ang tanan, Romero. Sana ko. Busa, kinalabayran ako ug mga pag-antos ang maungsa. Gabi lagi mo nag-antos ti oy. Ikaw na gud, ikaw na. Pero, may idea ko. Unsa man ka na, Romero? Maniid ko ti. Kung taga-diin itong Jerome nga nagdagdimalas yung kinabuhi di Alice. Unsa? Ngano pangitaon man nimo siya? Natural ti. Angin nga magbayad siya sa iyang pagguba sa imong kaminyoon. Gusto ka, Romero. Kinalamakitaan ko si Jerome. Kaya siya lang ang makasulti ni Justin nga wala kami relasyon. Natili na ko siya kapit. Pero nga naman sa lagi ti oy nga nagduog manggid mo. Kana, maunay nakapalipog na ako og maayo, Romero. Te, istoryahay ko te. Tugaan na gyud tinuod yan. Sa imong pamati. Wa gyud nahitabo ninyo ni Jerome? Wa, Romero. Way nahitabo na mo ni Jerome. Aw, kumauna. Kadtong tawhan na gyud ay ang angin bitayon. Ay, kakapoy sa itong lakaw, eh. Pahuway na lang, Miss Mara. Sige, upahaway ko ron. Okay. Oh, si Mommy. Mayo kay niya ka na, Justin. Ma'am, Unsa man, nakagawas na si Alice sa ospital? wa para ba ko mahibaw, madam? Wa sa ko'y ganang magsusi. Mommy, pasagin na rin sila kinabuhi. Justin, lakaw na. Hugasin na ng mga prutas katong pinalit. Yes, Miss Mara. Mommy, matawagan ako kay Kapoy. Ayaw ra gud na, Mara. Ha? Nga naman? Mara nanambo ka. Oh,
Nanambok gid bitaw ko. Murasag, mida ko ang imong tiyan. Unsa? Oh, busog magod tayo ko. Mami, sige na ha. Mag-ilisan ako. Dili na ni mahimo. Maklaro na gid hapit ang akong tiyan. Te, mahimo na ka mo gawas ugma. Salamat sa imong pag-atiman, Romero. Aw, laban ako imong manghod. Mao nga, love sa taka kay magkuwang man ka. Anak man gud ko te. Ang love sa kong love, ako gyud ang i-love. Hehe. Ate, kuante ba? Isa daw na ako, te. Nga dili na kamusuway ikog, ha? Kaysa sunod ni mong ka-hospital, te. Uun sa pang mga mahitabo nga dili maayo. Ako na yung sultihan si Carlin kung unsa nahitabo ninyo ni Justin. Romero, Isaad taon na ako, te. Nga dili na kamusuway ikog, ha? Kaysa sunod ni mong ka-hospital, te. Uun sa pang mga mahitabo nga dili maayo. Ako na yung sultihan si Carlin kung unsa nahitabo ninyo ni Justin. Romero. Maog na akong buhaton, te. Ayaw, Romero. Aw, kumao na ayo sa pasakit yung mga galingon, te. Romero. Hilak na sa siya. Eh, nahibaw ko sa kabugat sa mga gibati. Dili lalim nang nahitabo ni mo. Pero doon na yun ay sulbad ang tanang problema. Doon na pagka, Romero. Doon na lagi, te. Biya ilang una ko din sa ospital, Romero. Huh? Ano naman? May kaugalingon kang kinabuhi ka kinahanglan ni mong atubangon. Busa, ayaw i-focus na ko ang tanan ni mong panahon. Jesus, okay raman ko ba? Pero te, ayaw na gyud og binuangi ang imong lawas. Katong Jerome, te. Katong Jerome ang atong pangitaon inigawas nimo. Ha? Mo mong gito'y sundanan sa kagubot ninyo ba? Mo nga siya gyud ang angin atong bukan sa o. Lakaw na, Romero. Balik ka lang unya ko din eh. Sa ari una ko, te. Nga dili na jud ka magulong nagpasakit sa imong kagalingon. Oh. Isaad na ako. Dili na ko magunahon na sa paghikog. Nganong nagpadaman ka na ko din sa Mountain View. May dakot ang problema. Unsa man na? Nakabantay na sa mamis kausaban sa kulawas. Nanambok ko na ko. O, unsa? Justin, gamay na lang ang kuwang umakaybaw na sa mami nga mabdos ko. Kalma lang. Madapat ni kalma? O sa may tabo ko na ibaw sa mami nga mabdos ko, ha? Justin, Mao na nga itong pangandaman. kinahanglang maguna-una na ta. Kisa may ako ipailang amahan sa tong anak. Mag-imbento taog tao. Kanang taong minyo. Unsa? Mo na akong gisulti kang alis, di ba? Kinanglan ato ng planoon. Atong patuhuon si mami nimo. Na napamabdusan ka og minyo. Pero, delikado nga tao. Unsa? Daliunin ako humanang akong bilimpiyuhan din sa luyo para makabalik sa ospital. Ay, muro mag-hikumutaw tinais sa kahimtang dalis. Uy, luoy dyan siya. Mayo kay di ka na, Romero. Ay, madam, may isugo ka? Maayo tingali nga. Mangita ka nag... ikapuli ni mo. Ha? Uy, madam. Ano man, ha? Madam, ayaw taong ko papaat sa akong trabaho, madam. Uy, maluoy taong ka, madam.
Doon ako ilulang ang gibuhi. Pero bastos kang pagkatao. Ha? O dili ko gusto og sakop sa bahay nga manyakis. Ha? Manyakis? Ako manyakis, madam. Kinsa man tayo nagsulti, ana, madam, oy. Misumog si Mara na ako nga manglili ka kuno niya. Labi na akong maligo siya. Unsa, madam? Wato ko manglili niya, madam, oy. Mitanaw, gid ko. Sa? Lahi man na manglili, madam. Oh, madam ba, sa sinugdanan man, god. Milili ko kay mangguna man ko dinis luyo, god. Unya kun mabati na ako nga may mutang pisaw na tubig. Aw, mulili ko kung kinsa naligo. Unya, ang sunod na madam, aw, mubarog na ko kay mutanaw naman ko kung unsa na si swimsuit nga isulob ni Miss Mara. Unya, gawas mo, madam. Ano naman ko mutanaw ni Miss Mara, madam, kung mulangoy na siya. Kay, hindi naman sa siyang tanawon nga mulangoy, kay mura man siyang swimmer, jud. Kanang pang-Olympics ba? Wag ka manglili. Wata, madam. Ay, mitanaw ra jud ko. Si Miss Mara ang mulili na ako, madam, ug dili ako. Sa? Eh, kung maligo siya, unya, mangguna ko dinis loyo. Mulili man siya na ako kung unsa ang gibuhat. Ay, pilosopo sa di ay ka, no? Eh, madam, ang imong anak ang madlunga, madam. Uy, nga dili siya magpanti kung maligo sa swimming pool. Kay tulog yung aming lalaki din, madam. Ako, si Justin, o si Timoy. Pero, kinsa sa ko itudlo nga amahan sa akong gisabak na minyo? Ang mayor. Unsa? Ang mayor, gyud? Ang mayor mayo ko itudlo nga amahan sa akong gisabak? Oo, ang mayor. Aron di makaduol sa mami ni mo. Aron mangutana. Justin, dili na mahimo, uy! Kontra ni mami ang mayor. Dili mahimo nga gamiton nako ang mayor kay basin sulngonin ni mami. Usa? Pero kinahanglan may ikatudlo ka na nga amahan sa imong gisabak. Unsa ka kun? Ang kuna na lang ni mo, Justin. Ha? Total, ikaw mo giamahan ini. Ang kuna na lang. Di palagi na mahimo karon. Di bago pa ning nagbuwag ni Alice. Shit, kapaduway ba? Pakigsulti na sa imong mami. Sultihin na siya, bayan na imong gisabak. Pero sa di pa, pagunaw na agad mayo. Kung kinsa ang amahan sa tong baby. Unsa? Papawaon ka unta ni madam? Mauna ti. Kaayo yung kumutong sa naong Miss Mara, oy. Hindi pala masuko, ay. Pero nga naman ko no. Isumbong man si Miss Mara ni Madam Carla nga. Manglili ko na ko niya. Unsa? Mister bago na sinilion, ti nga. Tanawon naman na siya kay dili on maikog sa mga lalaki sa bahay nga magpasapaso nga hapit na ng wet tabor ang lawas. Pero maayo na lang ti kay may kalma si Madam. Ugwa na ko papangitaagi kapuli. Oh, bay nanawag ti. Tanawa kun sige sa Romero. Uy, si Carlin man. Tubaga, ina nga natuog ko. Ote. Hello? Hello, Carlin? Oh, Romero? Ikaw gihapon ito bag? Ako gyapon. Carlin, natuog pa mong ate. Ang iyang ba na? Amigaw sa sab. Kung noon na, biyan-biyan lang dahil sa ate. Ha? Kapila na ko manawag, pero permi, nga wa ang iyang bana. Kung anong ikaw sa ang permi makatubag sa kong tawag, ha? Ha? Akuan, kining matay may masag nga ni ako niya. Nanogon mang imong ate nga tubagon ka kung manawag ka. Kumusta naman Carlin? Abi di mo, klaro kayo nga. Guwapa na kakaroon. Patawag si ate ha kung makamata siya. Oo, Carlin. Sige, bye. Nganong naaman si Romero permi sa kilira ni ate? Nangita
makita na siya kang Justin. Aw, natural nga may buong si Carlin ti kung anong ako ang piri mo tubag niya. Ate, maayo na tingali nga sultihan na lang mo si Carlin bahin sa nitabo Ayaw. niya. Ayaw. Dili na mahimo, Romero. Ayaw gyud pag una-unaan na. Dili mahimo nga mahipaw si Carlin nga gibiyaan ko ni Justin. Ay, paita. Pero ate, lain pa yato ba? Ugma ate, day off man ako. Magsugod na kong pangutana bahin ni Jerome. Ako na ning igarahe og tarong sakyanan. Okay. Also man, ready ka na? Oh, ready na. Bahala na lang ni. Okay. Pero ay gid pagkasipyat sa imong panulta, ha? Okay. Dili yun. Ako pa. Mommy, may mo magsultita? Oh, sa mana. Kuan. Oh, nganong nagpanaga ka man? May problema pa? Sorry, Mommy. Mara, unsa naman sa imong sa karon? Ha? Mommy, mabdos ko. Unsa? Mommy, may mo magsultita? Oh, sa mana. Kuan. Oh, nganong nagpanaga ka man? May problema pa? Sorry, Mommy. Mara, unsa naman sa imong sa karon? Ha? Mommy, mabdos ko. Unsa? Mommy, ayaw nagkasuko ha. Pero, maunang tinuon, mabdos ko. O kinsay amahan? Mommy, Kinsay amahan anak mong gisaba karon? Nganong nagsaba ka man? Kinsay mong uyab, ha? Nganong nagpamabdos ka man nga wa ka makasal? Sulti, Mara. Kinsay amahan anak imong gisaba? Kinahanglan magpakasal ka mo. dili ka na mahimo, Mommy. O gano'n dili man mahimo? Minyo siya. Mommy! Nganong mao man imong gibuhat, ha? Mommy! Bay, Sorry! bay. Nganong Kung man na sila si Madam Carla ug Miss Mara. Sapa niya. Aray, uy! Doon sa mga! Mamunod mga bay! Sultihin ko! Kinsay amahan anak imong gisaba? Hala, mabdos si Miss Mara. Pagsapa. Sabi na sila niya. Mami, kalma lang. Sultihin ko kung kinsay amahan anak imong gisabat. O gano'n may patol ka magminyo. Huwag ka makailan niya, Mommy. Bay, nag-away na si Madam Carla ug Miss Mara. Mara! Mara! Mara, gawa siya! Kinahal magsulit na! Mara! Sabi na sila niya. Bay, ayaw na pala ko. Abay, Justin! Mara! Dili ka ba yung magdago niya sa imong kwarto? Kinahal nga tubangon ni mo kung unsa may problema ni mo. Dili ko mohunong sa pagdugtog! Kung dili ka musulti kinsay amahan na imong gisabat. Patay. Mara! Mabdos yun si Miss Mara. Dili ka si Justin ang amahan. Salamat nga. Nahilom na sila sa subay. Justin! Madam? Kinahal nga musulti ka sa tinuod. Oh, Kinsay uyab ni Mara. ha? Madam, wa man ko makaila, madam. Kon, wa ko ikasulti nimo bahin sa iyang uyaman. Ayaw pa makat. Kamoy kanunay mag-uba ni Mara. Ikaw ang iyang driver. Nahibaw dyo ka kung kinsa ang iyang kauban. Kuan, madam. Lain-lain man iyang kauban, madam. O ibilin naman ko sa auto kung mag-disco na siya. O kung doon na siya kamiting ng mga tao. Mabdos si Mara. Oh. O kinahanglan mo sulti siya kung kinsa ang amahan sa iyang gisabat. Walig ko ikasulti nimo, madam.
Si Miss Mara ragid ang naibaw kung kinsang amahan sa iyang gisabak. Oh my God. Ngano na hitabo man ni sa akong anak. Madam, sorry gid kay madam ha, nga wag gyud kay kasulti nimo madam. May misyon kong ihata ka mo, Justin. Unsa man kana, Madam Carla? Ilha kung kinsa ang amahan sa gisabak ni Mara. Unsa madam? Nakabati ka sa akong gisulti. Ilha kung kinsa ang amahan sa anak ni Mara. O kung mailha na nimo, kinahanglan mo tuwag ka dayon ako kay makigsulti ko sa maong lalaki. Wa lagi ko maibaw madam. Baniid ka! Pero madam, Kung dili ka gusto nga papaon ka nako sa imong trabaho, kinahanglang ilhon mo ang salbahis nga lalaki. oo, madam. Hinumdumi, ang tanang lalaki nga gikauban ni Mara, ha? Ang tanan gyud. Oo, madam. Salamat nga amit pagkaran ako, ate. Carlin, sorry kung dili ka matubag ko sahay, ha? Kumusta naman ka? Apit ako mugawas diri sa ospital. Oh, may noon kun mauna. Isend niya nako ang screenshots sa resulta sa imong sakit. Oo. Ayaw ka pala ka. Okay na ko. Basta ha. Sige, uy. Maayo noon kun mauna. Sige, Carlin. Dili na ko makadugay sa pagpakigsulti nimo. Bye. Ki-off na ni ate ang pikas niya. Mura man agdili sa ganahan nga magigsulti na ako. Ano man ka? Mura man agdunay kitago si ate Alice na ako. Kung unsa man niya, kinahalang ako ning mahibawan. Ayaw paghila-hila. Dili masulbad ka no problema nimo kung magsige kag hila-hila. Mommy, kung dili ka gusto gumawawan, ipakuha na lang niya ako gisabak. Ayaw ko kinapi ka ng bata nga nasi mo sa bakan kung dili ka gusto nga maglangoy sa kayo sa impyerno. Pero mommy, dugo pa man ni, di ba? Ilang! Ngano ikaw? Diin ka man gikan, di ba sa dugo? Ha, Mara? Kung ako kang ipakuha sa dugo ka pa, naakakakarong panahon na? Tuon niya! O sa bukid gusto niyo mahitabuin bata, ha? Way mahitabuan na bata. Ang gusto na kong mahibawan kung kinsa ang amahan ang bata. Mommy, sige kaingon ko nakalimtin na lang siya. Miniyo lagi siya. Huwag dali siya mahimong ibulgar kay nila siya. Mapatay ko siyang asawa ko mahibawaan niya nga mabdos ko sa anak siyang bana. Ginoo ko! Nga namisod ka man ang problema, Mara. Mommy, ayaw nalagot ka suko. O kung sa'y gusto ni mo? Nga mugisi ko aning nahitabo ni mo? Ha, Mara? Dako ning kauwawan sa pamilya. Basta ato di itago. Pero dili na matago hangtod sa hangkod. Mommy, ako ni bahala sa akong kinabuhi. Kung gusto ka mo tabang, dawatan na lang ang mauni akong kapalaran. Mara! Ako ni iba ang konsalain akong anak. O kinsa man sa imong pangtunon ang nabata. Mahimog si Justin. Kinsa? Si Justin? Huy, Mara, nayabag ka. Minyo saan si Justin, di ba? Buwag niyo siya siyang asawa, Mami. Mahimo na siya mo angkot sa kong gisabak. Nabuang ka na kyut, nabuang ka na kyut. Bisan unsa na iladasod ang utok mo. Gigamit lang na ako kong utok, Mami. Magpili ka lang. Patyon ko sa asawa sa amahan ning akong anak. Or ipaangkon ko sa laing kining akong gisabak. Mara! Ate, Romero, magagawa sa yun ka. Tawa, kay lakong sa ka. Nagsabot na ba ate ha? Kailangan lang nga mag-strong ka, strong! kumusta naman sa nakumbay? Na, dito sa kumbay, gubot pas lukot eh. Grabing gubot sa dito eh. Doon na sa sila yung problema nga ilang gatubang. Problema?
Unsa man problema ha? Mabdo si Miss Mara. Ug minyo ang amahan siyang isabak. Unsa? Mao na. May mabdos gyud ay siya sa minyo niyang uyab. Nahibaw ka sa sugilanon siyang pagkamabdos, Ate Alice? Oo. Nakahisgot ni ini si Justin ako. Uy, kuya wagod. Nahibaw na ni kandaan nga dunay uyab nga minyo si Miss Mara. O Romero, misulti si Justin bahin ana sa diha ang okay pa mi. Sawa pa ko niya biyai. Mauna ang iyang problema nga gisumpong nako. Mao ba? Ay da, bahala na sila sa problema, oy. Basta ikaw, okay na ka. O nya, ready na ka mo pa uli? Suste, kaya inyong bahay ng limpyo na ba yan ha? Ako na giniglimpihan. Adto lang ko sa gamay kwarto mo, Hida, Romero. Nga naman. Dili pa ko gusto musol sa among kwarto ni Justin. Maayos na noon, te. Araw gili lang ka mo kanahon na sana itabo anong kwarto ka. Ay, ate, te. Sorry. Sorry, bitaw, te. Kababoy ka, te. Bugoon dyan ko, te, ha? Nga nang ako, maning gisgot, ano, eh. Bugo, Romero. Pero wa kay sa... Bisa dili pa ka musulti. Mahinumdum pagid kong gihapon sa nahitabuan na kwarto ha. Kiwa na si Justin. Ate, kalma lang yun, ha? Kalma lang yun. Mag-uwi ka gagawa sa ospital, ha? So, kalma lang. Tinuod ba ang imong gisaad na ako? Nga pakitaon ni mo si Jerome? Ay, oo, Ate Alice, eh. Di ko pa nakugma. Magpangutan na ng yugo, bahay na itong Jerome. Romero, kung makita ni mo katong Jerome, hangyo agad siya. Nga sultihan si Justin nga wa ko'y saha niya. Di ko pa nakugma. Magpangutan na ng yugo, bahay na itong Jerome. Romero, kung makita ni mo katong Jerome, hangyo agad siya. Nga sultihan si Justin nga wa ko'y saha niya. Aw, sutuko yun akong panuway nga. Itong Jerome, para mutagam to. Ay nalang pangitag kubot tungod na ko, Romero. Hangyo alang si Jerome nga makikita siya nako. Ako na ang hangyo niya. Bisa pagmuluhod pa ko, ako ka nang buhaton. Tabangan lang ko niya nga mubalik na ako si Justin. Aw, ayaw lang sagluhod di, oy. Dili man nagginuong si Jerome. Romero, buhaton ako ang tanan. Mubalik lang si Justin ako. Ate Alice. Te, imong cellphone. Tanawa, kung si Carlin Mangani, tubaga, ina nga nagatuho ko. Aw, ote. Ay, mamakak na sa kuin eh. Hello? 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 Ano ikaw naman sa Tubag, Romero? Uy! Ay, Carlin! Ikaw din eh. Ako lang mitubag na tuog man si ate ni Mugod. Ganun na din siya makagawa sa ospital. Ay, nakagawas naman siya, Carlin. Mabitaw nga niya ako sa inyo. Imong gihatod si ate gikan sa ospital? Ay, mitabang lang ko nila ba sa... mitabang ko na Justin sa pagdas sa mga butang ni ate ni mo gikan sa ospital. Mao ba? So, wa ka na kita mo buwag ni ate. Lagpihang lang mas lagtabang ko, mao nga. Naagod ko pirmi. Ayaw pa makak, Romero. Ha? Uy, nga lungkot tao nagtuo manggang namakka ko, Carlin. Klaro kasi masultihan, nagkabuang ka. Ay, mao mo yun akong sultihan ko, sapid pirmi. Tingnan si ate ha, manawag ko ugma sa buntag. Oo, ako ingon. Dili pa man magpabiya si Abay Justin Dirigod. Mao ba? Close tayo mo sa bana ni ate? Oo, close up. Dugay namin close ni Justin.
Hello? Hain makakaroon. Diyar ko sa kwarto sa garayan. Ay ako sa basement. Ari agi sa liyo. Pero, Nakatog na si mommy. Daghan nag-istoryahin. kuya man, kung doon ay makakita na ako ng musudya, Pag-amping lang. Gipawngan ako sa liyo. Hain man si Romero. may pauli na. Ganina ra. Oh, kun mao na. Libre na ka makasuot diri. Dali na. Bye. Unsa man na si Justin? Tinuod ba nga pinangga niya si Ate Alice? Ha? Oo, oy, pinangga man. Nagsulti ka tinuod? Ay, nagsulti, Carlin. Uy, kuan man good. Nganong kuan man? Nganong kuan? Doon na pa kay gustong isulti? Aron mo to ka sa akong sulti. Mayo tingali nga pauli na kadiri. Hatagi ko na kog rason para mo pauli ko di Romero. Oh, batak man good ka nga, wa na makauli. Mayo sa tingali nga mutanaw ka sa dapit nga imo nga tawhan. Kana lang? Oo, kana lang. Bakasyon lang ko. Romero, nahibaw ko nga tinuod ka ni Gala. Maghinaot lang ko nga wa ka mamakak nako. Unsa magay ako buhaton aron nga mobalik na si Justin dinhi sa amo. Ginoo. Masaylo ako sa akong gibuhat. Gusto si Romero. Dili ako ang tagiya sa akong kinabuhi. Busaw ako'y katungod nga kutloon kini. Si Justin. Kinahalaga mo balik si Justin dinhi sa bahay. DXDC RMN Davao. Dali. Soda yun. Maayo kay maanhigit ka. Daghan ka tag-istoryahan. Mulang. Nibaw naman si mami nga mabdos ko, no? Ang sunod akong gisulti niya. Mao nga mangita akong mubarog nga amahan sa akong gisabak. Unsa? Gisulti sa danay mo sa imong inahan? Oh. Ako magaling siya gipapili. Ganahan ba siya nga mapatay ko sa sawa sa akong kabit? Or ipaangko ni nako sa lain ng akong gisabak? Unya, unsa may gisulti sa imong mami? Oh. Maingon siya nga. Ipaangko na lang sa lain ng akong gisabak. Unya, Ako magaling siyang giingnan nga ikaw na lang akong paangkuno ni bata. Pero, dili siya musugot. mas mayo noon. Ngawa sa musugot. Di sa bayo nga ako ang itudlo ni Mumara. Kay gubot pa kay si Alice. Pero mas gusto ko nga ikaw na lang mabarog sa tong baby. Di lagi maayo nga magpatuyang ta sa itong gibati. Ay, sus, uy. Mara, kinahanglan mag-amping kaya punta. Lisod na kung hantod mabalitan ni Alice. Mahadlok pa di kasi mong asawa. Di na tumatag-an ang niyong nauna, Mara. Basta magtuda na yun na siya. Bahin na itong duha. Lisod na kayo. Okay, fine. Makalagot. Barog gilang una nga minyo gyud ang amahan anang imong gisabak. Timoy? May tao man sa kusina. Timoy, ikaw ba ka na? Mayong buntag, Madam Carla. Alice, ikaw ning nagluto din sa kusina? Madam, misayo ko kaganina. Si Noy Timoy ang miabli nako. Ay, tuod, may gilakaw pa kadiyot si Noy Timoy. Mao ba? Pero Alice, Okay na ko, Madam Carla. Mubalik na ko trabaho. Mommy? Kahumot ka sa sinuton ini, Timoy. Alice, ikaw na? Oo, miss. Di ako kay mubalik na kong trabaho. Dili mahimo. nganong dili man mahimo, Mara? Mami, nahibaw ka gid kung ano. Basi na sino siya maghikog-hikog din sa ato. Unya, anhin na gid siya mamatay. Basi nagmulto pa siya din. Ay, ayaw ka bala ka, Miss Mara. Dili na ko maghikog. Dili na ako pasakitan ang akong kaugalingon. Basta! Dili ko gusto nga mo trabaho ka din. Ngano man lagi, Mara? Ha?
Nga mo man kag nasuko ni Alice, ha? Di pa kaganahan, anak, nga may kusinira na sa nga lami nga muluto? Dili ko ganahan nga magtanaw sa naon ng bayhana. Kay maluibo na. Mara, husto na, ha? Miss Mara, Madam Carla, ipanumpa ko din sa inyong atubangan. Nawa ko mga pit. Dili na ko kabit katong Jerome. Ug inyo raon niya ng mahibawan sa umaabot. Tining Alice, ikaw na lang sabot sa batasan ni Mara, ha? Lailang ang utok, anak. Okay ra, madam. Unya, madam. Okay ra ba kung mubalik na kong trabaho? Oo, nga nung dili. O sige, balik nagtrabaho. Pero isaad na ko nga dili mo mag-away din si Justin. Isaad na ko, madam. Dili mi mag-away. Dili ko mangaway. Maayo kung mao ka na. Nahala, sige. Tiwasan ang kiluto ni mo diha. Anong nanood, Miss Mara? Hello, Mara? Justin, naa si Alice. May duty na siya. Usa? Hain mo siya. Nasa kusina. Nagluto. O ang butan kong inahan. Giganahan sab. Nga may balik na trabaho si Alice. Naunsam ni Bayana. Justin, palaya sa ginabayhan na. Dili ko gusto nga matrabaho pa siya dili sa bahay. Ha? Usa sa mabunutan sa tatak RMN. O ang butan kong inahan. Giganahan sab. Nga may balik na trabaho si Alice. Naunsam ni Bayana. Justin, palaya sa ginabayhan na. Dili ko gusto nga matrabaho pa siya dili sa bahay. Ha? Dili mahimo nga magkita ko dili sa bahay. Unya, ipaunsam na ni mong nagdawat mi sa iyong mami. Kinahanglan awayon ni mo siya. Hugaw na siya, Justin. Kailangan ibutang si mo hunang-hunang nga hugaw na si Alice. Kalma lang. Okay. Maguna-una kung mayo. Di mahimo nga harason sa nato si Alice. Kinahanglan harason yun ni mo siya. Di nagbudi siya ni mo. Mara, una-unaon sa nato ang reaksyon sa iyong mami. Kana kay gipabalik siya ni mami nimo. Gipabalik siya sa trabaho, doon na ginibuti pasabot. Unsa man kasi mo hunang-hunang. Gusto sab sa imong mami nga mamati sa side ni Alice. Asa naman kakaroon si Justin? Ganun na naman ko din pero huwag mo ko makakita niya. Alice? Ay, madam, may isugo ka ba na ako? Awa. Balik paglingkod. Gusto lang kong makiksulti ni mo. Bahin sa unsa man ka na, madam? Dili sa ingon nga pagpanghilapot kaning ako, ha? Pero, doon na lang ko'y gustong mapati kay kanimo. Dili ko gusto nga mahimo kong bias sa akong pagtanaw nimo, Alice. Madam. May gisulti si Justin ako. Madam. Wa ko'y labot sa mga nahitabo sa inyong kaminyoon. Pasilo ako, madam, nga. Nga wala yun, may musultin ni mo nga. Minyo na kami si Justin. Pasilo ako nga. Nasupak na ako ang imong balaod. Nga diligid mag-uyab-uyab sa kauban na ako mga trabahante, madam. Nahibaw na ang tanan. Misulti na si Justin ako. Bahin sa inyong kaminyoon. O nagkasabot na ko sa sitwasyon. Pero, ang nahitabo ninyo, karong bago, ang nakadapit sa kapagtagan. Ha? Tinuod ba yun nga nagpudhi ka ni Justin? Madam, tiligid na tinuod. Bisa ka sa dili ko magkahimo sa pagbudhi ni Justin kay mahal kay nako siya. Pero, tinuod ba na naabdan ka niya nga may kaubang lalaki ibabaw sa inyong kama? Kukuan. Yes o no ra ang gusto na kumapati? Oo, madam. Naabdan mi niya pero... Nakahimo ka pagluib sa imong pana? Sa inyong kaugalingong kwarto? Madam, bisan ako, nakurat na lang ko.
Sa akong pagmata, may kauban akong lalaki sa ibabaw sa mong kama ni Justin. Pero madam, na Ginoo sa langit. Wa ko'y kalibutan kung nga nung nahitabo ka to. Wa. Unsa may katapusan imong nahinumduman? Igor raming nag-inom, madam. Minom kag makahupot? Bira man katong akong giinom. Ug usa ka basura. Pero naibuong ko kung anong nalipong ko adto. Unya sa pagmatapan ako. Diha na sa... Madam, na Ginoo sa langit. Nahibawag siya nga wakoy sa... Dili na ko kabit katong Jerome. Nagkaila ka sa lalaki? Nag-abang sa usa ka kwarto sa Mumbai. Si Jerome, madam. Ug birthday ka to niya, ingon niya. Mao nga, mirespetaran sa ko sa pagkaon sa dani ang pagkaon. Ug miinom ko og gamay. Pero... Nanguya pa nimo kanang Jerome? Wa, madam, wa gyud. Bisan gamay wa ko'y nabantayan nga doon na siya pagtanaw na ako. Higala lang gid mi si Jerome. Gusto na. Madam, mahal na ko si Justin. Dili na ko siya mahimong budian. Madam, tuhoy ko. Dili na ko kapit ka to, Jerome. Dili, madam. Pero wa mo yung mga sapot sa ibabaw sa kama. Mauna ang nakita ni Justin. Oo, madam. Pero wala ko kalibutan sa nahitabo. Cute. Okay. Ayaw na pagkilak. Katong Jerome, hain naman siya karon. Milayas na siya, madam. Huwag amutuan ako makakita pa niya. Sinuod ka nga, wala makontak ni mo ka ng Jerome? Wala gid, madam. Ako man ganin siyang papangita ni Romero. Ha? May tambag si Romero. Gatong Jerome ra ang magasulti sa tinuod kang Justin nga wako isa. Kung doon naman siya gibuhat na ko, siya gud ang sadaan na damaw dili ako. Kailangan madakpan ka ng Jerome. Madam? Oh, sige. Ipapangita ni Romero ka ng Jerome. Hatagan ti kakabukado, aron masilutan ka ng tawhada. Mahimog mangutan na, bay? Basta man, bay? May nilan ba mong Jerome din napita? Man. Si Tsura man na niya, ban? Gwapo na siya. Nakipitsura na niya? Ay, kuan, kining, may awam na siya doon siyang mata. Dirinday ka na pita. Nami kailangan doon ay awam sa kilid sa mata, bay, pero di man Jerome mangan. Ano siya nga niya? Carlos man. Mau ba? Hain mo na siya. Ay, layas naman siya, bay. May balin mo siya puyo. Murag habang na siya dito sa may sityo Banggaw dool sa baybayon ba? Oh, tinuod ka? Carlos ang yangan og dili Jerome? Ay, nagdandangan bay, kay mangiguay ang bunatawa na. Si mangiguay? Ay, nagdangan siya sugar mami. Kay macho dancer mo na siya. Oh, macho dancer? Unsa? Macho dancer katong Jerome? Mao mo kuno ti. Pero dili man sa Jerome ang pangalan sa lalaki nga ilang diingon nga dunay awam sa duol sa mata. Carlos man. Romero, kung macho dancer na siya, nagtrabaho gyud na siya sa bar. Mao gyud. Pero layo man gikan nini ang mga bar nga dunay musayaw nga mga lalaki ti. Romero, palihog suruya unya sa mga bar. Oh, sige. Pero ini ka sunod di na nako ha. Pero nindot undat ti. Undo na jugay picture ni Jerome. Wa ko'y picture niya, Romero.
Aw, hinoon. Tagsara man ang mga lalaki nga dunay buhi nga awang kilid sa mata. Murag, may match man siya sa gilagway sa lalaki nga ginganlaw Carlos ni. Nga dunay mga sugar mommy. Unsa? Pa-inusinti pang naong sa yabag. Mangiguay dito. Kung tinuod man nga macho dancer siya, makahimog din siya sa pagbuhat ug dili maayon ako. Og suhito siya ng mga tambal nga magkapaluya sa babae ti. Pero anong iya man ang gibuhat na ako, Romero? Misalig ko niya. Aw, buang mo yung galit ng tawanan ti. Uy, hala. Nga no, Romero? Ati, pagbantay. Ha? Basit kung i-blackmail ka ng tawana. Unsa? Posible nga usain ni mga adlaw ati. Manawag ni mo katong Jerome aron i-blackmail ka. Nagumpa nga mong kami niyo ni Justin Romero. Wa na si makuha na ko. Kay guba na ang tanan. Nagguba na ang tanan. Te. Ang importante, te. Namurag mituo si Madam Carla sa mga sulti. Hinoon. Mura og mituo si Madam nga dili na ko kabit si Jerome. Gani, misaad siyang hatagan ko niyag abogado kung makita ni mo si Jerome. Uy, ate. Uy, klaro na kayo na, te. Si Carlin na. Pangandam, te, ha? Kaya mura ba na siya nagduda na ni mo? Ha? Wa na sabtayin mo tupag sa Ate Alice. Carlin? Ate, anong dili mo na ka makatupag? Doon na kay problema, no? Wa man. Kung wa kay problema, patubagan akong imong bana. Unsa? Gusto kong makigsulti ang Justin. Tupag sa Ate Alice. Carlin? Ate, anong dili mo na ka makatupag? Doon na kay problema, no? Wa man. Kung wa kay problema, patubagan akong imong bana. Unsa? Gusto kong makigsulti ang Justin. Unsa? Pero Carlin, wa man diri si Justin, pero duty siya. Anong pero man na siyang wa das inyo, ti? Busy lang yun siya. Mao nga, wa siya pirmi diri. Time para, good. Gikan ka nakilak? Wa man, gisipon ako. Ipadana ang resulta sa imong sakit, ti, ug ang resita nimo. Kung ano ba, Carlin? Nawa, ra ba? Mahimo bag dili na lang ka mamakak nako, ti? Carlin, wa man ko mamakak ni mo. Ti, nakailan na kay ko nimo. Bisan pa sa buhi pa si Papa mo, apil kag tabo niya. Carlin. Okay, sige. Kung tinuod nga nawa ang resita nimo ug ang resulta sa imong sakit. Sige be. Ang imo na lang bana ang patawgan nako. Gusto kong makabati sa sinultihan ng Justin. Ha? Kung ano nakurat mga ti? Sige. Ako siyang patawag ni mo kung mupauli na si Justin. Okay. Kanara kong tuyo, ate. Sige. Bye. Klaro kayo. Nga may kitaguan ako si Ate Alice. Unsa man din ako? Uy, naunsa mga ti? Nanong nanguspad man ka? Romero, nangita si Carlin sa resita nako sa ospital ug ang resulta sa akong sakit. Hala ka. Dako, ang problema, te. Ang labing dakong problema, kay gusto siya nga patawgo na ako si Justin niya. Na, samot. Masami akong buhaton, Romero. Na, te, wajug ko'y lahi katambag na mo, te. Gawa sa pagsulti na lang ni Carlin sa tinuod. Dili ko makahimo ni Ana, Romero. Pero saan mo na ni mo, te, ha? Doon na kagkabuking. Romero, dili mahimo nga mahibaw si Carlin sa nahitabo sa akong kaminyoon. Te. Dili lang una ko mutubag ni Carlin. Aw, bayo noon ko na. Dili mo siya tubagon, te. Aron, magkita na gid ni. Ha?
Sigurado man yun nga muan nito siya kung dili ka mutubag niya. Mupaulit na gito si Carlin ati. Unsa? Doon nagkadili maayong nahitabo ni Ate Alice. Doon natin. Paabutan ko nga manawag at ang Justin. Kung manawag siya, away problema si ate. Pero, kung dili manawag na ako, doon naging problema si Ate Alice. Napalit pa ni mo ang akong isugo ni mo nga charger, Justin? Yes, madam. Niara, madam mo. Sige, lakaw sa sala. Paabutan ko dito. May importante tang sultihan, Justin. Ha? Si Mommy ka rin pasulti ni Justin. Paabutan ko sa sala, Justin. Mag-inis ulit ako. Justin, Miss. Ano may doon ka? ang sa may tuyo ni Mommy ni mo, ha? Wa pa ko may baw, miss. Adto ko niya papabuton sa sala. Ayaw ba igit pada sa tricks sa kong inahan, ha? Ha? Mo-neutral na usahay si Mommy. Pagbantay gid si mo ipanulti niya. Oo. Labi na gid si mga pangutana. Ay, kabala ka. Sige na. Usod na ko sa sala. Gikulpaan ko inita. Asa makituyo ni Mommy kong Justin? Mayo kay magkatarong na gyud og sulti, Justin. Kulbaan man ko anang imong tuyo na ko, madam. Nganong kulbaan man ka? Dili man ay bahin sa imong trabaho. Ha? Bahin kini sa imong asawa nga si Alice, Justin. Madam. Nahibaw ka ba? Nga mibalik naman siya trabaho kaganina. Ha? Nagkasulti mi bahin sa nahitabo ninyo. O gusto sa kong makapati sa iyang side. Sa may kipanulti sa salbayis, madam. Natural nga. Magpaubos gina siya. Kaya nakasama siya. Mao gina ang imong gituwaan nga may kabit ang imong asawa. Madam. Nakita gina ako sa akong mga mata. Ang inang pagbudi na ako. Okay. Ibutang ta nga tinuod nga may nahitabo nila. Wa ka ba magduda nga ang lalaki nga may pahimo sa imong asawa? Ha? Kung doon na may nahitabo sa lalaki o babae, doon na ni gitawag nga kasabutan kung doon naman sila relasyon, di ba? Isabutan ko nila, madam. Magduog sila, kuno ako. Pero kung ang lalaki ra ang makagusto sa usa ka babae, daghan kinig paagi unsaon nga makuha niya ang iyang gusto, dili ba? Sa may buot ni mong ipasabot, madam? Posible nga gipahimuslan sa mong lalaki ang kahuyang sa imong asawa. O gipahimuslan niya nga sila rang duha ang diha sabay. Ha? Dagan ang klase sa igo ni anak karon. Dunay rape nga patay good. Dunay rape nga ipaagi sa pagatug sa ibabaw inikaluyan na sa babay. Pahimuslan na. Madam. Maayo tingali nga imo sa gasusihon ang bahin sa lalaki nga kauban sa imong asawa. Kung kinsa siya,
Ug kung unsa gyud ang tinuod niyang gibuhat sa imong asawa natong gapiuna. Madam, Kinahanglan balansihon mo ang paghukom, Justin. Ayaw ihanok ang tanang kasuko nga tukang Alice. Naibaw ka? Sa diya nagsulti mi ni Alice? Wa gud siya mo angkon nga may relasyon siya sa maong lalaki. Nakainom lang siya og beer o niya nawagtang na siya sa kalibutan. Magkapahibong kayo, Justin. Di ba? Ug nakita ako nga mahal ka kaayo ni Alice. Mao nga nakauna-una siya sa pagpakamatay. Madam. Ma'am, anang ba nga mukuha ni mo na nagsuwat? Oh, sige, Justin. Huna-huna og maayo ang akong gisulti karon. Pangitaa ang lalaki nga kaupan ni Alice na itong gapiuna, Justin. Oh, Dali na ako, boy. Hello, darling! Isugli kang miso din hiron sa kwarto sa basement. milakaw na sa mami nimo. Kauban si Timoy. Kita na lang dos bay. Oh, that's good. Magpahimos tag maayo karon. Ayaw na. Ayaw na, Mara. May problema ta. Unsa naman sabta? Kakapoy ba na problema ang huna-hunaon, uy? Unsa may gipanagsultihan ni mami ba? Nga nahasol man ang naong nimo? Mara. Mo'y gusto ni mami nimo. Nga akong pangitaon katong Jerome. Unsa? Oh, pero ganitong nasod mo sa ni mami. Tungod kin nagduda siya. Nga gi-rape ni Jerome si Alice. Unsa? Mara. Mo'y gusto ni mami nimo. Nga akong pangitaon katong Jerome. Unsa? Oh, pero ganitong nasod mo sa ni mami. Tungod kin nagduda siya. Nga gi-rape ni Jerome si Alice. Unsa? Mao ka ng pagduda ni mami nimo. Nga gipugos ni Jerome si Alice. O di ba gipangitaan og paagi nga mahubog? Anong samalis mami, uy? Nga naman hilabot mag-isas kalihukan ninyo? Maproblema ta sa mong inahan. Bahala na. Basta, pangitaig paagi nga mawa ni mong asawa din sa bahay. Pero ang imong inahan, mas magduda na gid hinuon na siya nga napugos lang si Alice. Nga di gid niya kabit si Jerome. Bisit! Kalitsi ba sa nanging kinabuhi, uy? Kalma lang. Di may mo nga mangisog ay ni. Kasi may di mangisog. Makalagot mo kayang style. Ano iya bang ginatukion? O naluoy lang siya ni Alice. Aram sa mo asawa, no? Maayos sa kayo magpalo-ilo-oy. Sus! Ayong yung kumuton sa naong kung magpagulgool na. Ay, Ah, nanghupaw ka man. Naluoy ka sa mga asawa? wow eh. Pero, gikulbaan lang ko sa gisugo sa imong inahan. Oh, aron may ka-report ka ni Mami. Lakaw, pangita ako nung hay si Jerome. Amo na lang ginang akong buhaton gid. Pero, inod ka si Jerome karon no? O ano din uy? Milayas na. May trabaho na sa syudad. Ha? Magsyudancer ba yato? Mangwarta sa to, no? Tuwa na sa to siyang sugar mommy. O dili na to nila makitaan kung sila ang mangita. Romero, Ni aram di ka sa luyo sa mansyon. Romero, kumusta naman? Nahibaw na ka kung hain nga bar magtrabaho ka to, Jerome? Oh, pero wa naman siya dito, te. Do kasi maan na nga, wa mo tong na. Miuban ko nung tiguwa nga biyud dati. Nung largas na sa Manila. Kung mao ka na, dili na gid ako ikasulti ka to, Jerome. Aw, misibat na gito, te. Kaya nahadlok mga mahibawan siyang gibuhat ni mo. Na, mauna ni Ron. Ate,
Ayaw na lagi paghilak, eh. Magsige naman lang ang hilak, eh. Romero, gusto ko makigsulti kang Justin. Tabangi ko. Ha? Sige na, Romero. Ayaw asya nga makigsulti ko niya. Sige. Akong sumayan. May kay, wapang sakyanan ni Madam Carla. Bay! Justin! Sus! Salamat na ni Arbay. Oh, nga naman. Doon na ba'y nahitabo din eh? Wa man bay. Kuan ba? Si Ate Alice ba? Naaman sa luyo. Niyang yung taon nga magsulti ni mo. Pakisultihin taon bay. Luoy na si Ate Alice bay. Gusto pa may among istoryahan bay. Ugaw ng bayana. Ug di na mausab nga akong hukom. Nga makigbuwag ko niya. Ikaw sultihan na niya bay. Sabutin na ninyo nga magbuwag na lang gid mo. Ay man siya. Dual gis luyo. Kinuog ko maluoy ka. Tabangi ang taong ko niining akong problema karon. Wala ko mahibaw kung asawa na ako nga akong kinabuhi. Tabangi ang taong ko nga mutuon ako si Justin. Dili ko gusto nga magbuwag kami, Ginoo. Unsa pa may tuyo nimo nako? Justin, salamat nga miduol ka nako. Justin, muluhod ko sa imong atubangan. Maluoy ka. Tuhuin taon ko sa akong gisulti. Yawa ko makasa nimo. Justin, pangitaon ko si Jerome. Aron siya musulti nimo nga wa ko isa. Siya ang sadaan, Justin. Si Jerome. Tuhuin ko. Anong ipahid man nimo sa imong laki ang imong sa, Alice? DXDC. Nasakpan ka na ni Justin uban sa imong laki. Miss Mara, dili na ko laki si Jerome. Maluoy mo. Tuhuin taong ko ninyo. Justin, hatagi ko higayon nga akong ikapamatuod ni mo nga dili ako kapit si Jerome. Justin, hatagi ko higayon. Ayaw pagkakus ako. Hugaw kang pagkasawa. Justin, tuhuin ko. Ako'y kabit. Why mga bit ka mo? Angkon nga mga bit siya, oy. Justin, maluoy ka. Maluoy ka na ako. Tuhuin ko. Pangitaon ako si Jerome. Siya na amasulti ni mo nga wa ko isa. Nahubog lang tingali siya. Maong... Kamog yung duha ang nag-inom. Nagpalami. Miss Mara, ayaw si bahay si Justin. Kaya wa ko isa. Wa ko'y kabit. Che! Maayo mo di ka mag-inartista, Alice, no? Justin, mahal ka. Mamatay ko kung mawa ka na ako. Uy, ilagi ko. Saba! Justin! Yung sinadya sa swimming pool ang hugaw mong asawa, Justin! Bay, ayaw ka nagbuhat na bay kay. Ako ginunawason si ate. Unya, isumong di ka ni Madam Carla. Hoy, ikaw, ha, Romero? Nganong mahilabot man ka? Ano manghilabot man sa kami sa away sa magtiayon, ha? Unsa ka? Nagkaambit sa ka ni Justin? Animal! Aray! Ay, suksukot. Malagba mo gamis. Gangan ka? Buisit ka! Ayaw patago ka ba mong baba, ha? Palayo lagi na ko, Alice. Sige na, palayo na ko. Saba! Ate, ay nagipagikap na ko, ha? Buwag na ta. Nakadungog ka? Buwag na ta. Kaya nangabit ka. Justin! Hoy, Alice! Kung ako pa ikaw, no? Ulayas na lang ka din sa amo. Miss time para gawin sa anong ipal nang ikamis, ha? Babay na unta ka. Angay unta, nga kang Ate Alice ka mulaban. Hoy, ayaw pagboton asa kumulaban. Kuya, huwag mo sa tanin mo, eh. Feeling close lagi ka ni by Justin. Anong meron? Aray! Miss Mara! Away, masatanang imong sagpabisoy! Umarang imong baba, ha? Wako ako yun, anak! Romero! Kung di na kumutakom, doon naman ako. Ha? Atya na lang ko, Ginoo! Atya na lang ko! Ate, ayaw daw padalas kag-ulti. Kaya mga trabaho ka dako, te.
Dili na angay nga hilakan. Pero ako isa, Romero. Ako isa. Ay, baw lagi ko. Pero ipaunsa man na nimo, ha? Dili naman yung makikulit ni mo, Justin. Kadtong Jerome man gyud ang nakaingon ining tanan ba? Paminaw ko. Kulboy itong tawhana. Kabiya ko. Day. Uy, unsa man ka? Uy, unsa ka? May tuyok ang palibot, Romero. Uy, unsa? Uy. Uy, ate, may nanawag ni mo? Ayaw tubaga. Ayaw tubaga. Uy, si Karen ang nawag ni. Ayaw tubaga. Uy, ate. Bahala lang ni. Hello? Hello, Karen? Hello? Romero? Ay, ate, ano ikaw may ka pa? Nakuya pala mga ate. Ako rin sa ospital. Unsa? Bye! Ate! Ate! Bye! Bye, Justin! Tabang, bye! Nakuya pa si Alice! Bye! Nakuya pa! Ayaw pa to, anak, Justin. Pakuyap-kuyap lang na. Bye! May nagkumlang nga bila ni Alice, oh! Aw, maayo na ako mamatay na. Di libre na ka. Noong sa mong duha? Mura ba mong duha to? Kung di mo mutabang natin, pwes! Ako mutabang! Ate! Ate! Nakuyapan si ate. May problema gyud si ate Alice. Doon na gyud. Dili lang unta lalaki ang nakaingon sa iya problema. Dili lang gyud unta. Daon sa man ka. May inom na mahinuon ka diha. Aon sa man? Nabalaka ka sa mga asawa? Kay kung nabalaka ka, ako na nang ipakuha ang bata. Aron libre na ka mo balik sa mga asawa. Marawa ko mabalaka ni Alice. Nabalaka ko kung may baong imong inahan. Ngawa ko tabanga si Alice. Ug nabalaka ko sa imong gipanulti sa atubangan ni Romero. Unsa? Basi magduda si Romero nga doon na tayo relasyon. Mo nang gusto ka nga mamatay na lang si Alice. Ha? Nabalaka ko kung may baong imong inahan. Ngawa ko tabanga si Alice. Ug nabalaka ko sa imong gipanulti sa atubangan ni Romero. Unsa? Basi magduda si Romero nga doon na tayo relasyon. Mo nang gusto ka nga mamatay na lang si Alice. Ha? Gipugnan na lang unta niyong imong bakbas at bangan ni Romero. Makalagot-gut ka ayong tanawon si Alice? Nga nagdrama si mong atubangan? May paludluhod pa. Paluod. Wa na lang unta ka mo apil. Nabalaka gid ko sa masod sa una ni Romero karon. Hasa man ka? Adto na ko si Alice. Ayaw ha? Wala. Kung mo ato ka kang Alice, basi madaha kasi ang drama-drama. Maayra ba kayo mo dagkilak ang panuway? Mara kinang lang makabantay ko ni Romero. Suod kay na sila si Alice. Ayaw ka bala ka? Pangitaan kong paagi nga mapapana si Romero din hi. Dili na dali mo tuon nimo ang imong mami. Sumagot. Misulti na ka. Nga mamusol nimo si Romero. Pero gipapabago ni mami nimo si Romero. Di ba wa? Makalagkot kining inahan ako. Sige, dini ka lang. Ako lang liliyon sa ospital si... Di lagi mahimo! Mara! Basta mulakaw sab ko! Oh. Muato ko sa kailan akong abortionist o ako ipakuha ni bataa! Mara! Asa man? Muato ka o di? Ay, salamat nga nauli anak ate. Romero, may tuyok pa man ang palipot. Ayaw lang ko na paglihok, ha? Pahuway lang una. Magpalit kong tubig sa gawas, ha? Palit ako. Naunsa naman noong ko inyo, eh. Mura naman noong ako'y bana ni ati Alice nga magsigig at iman niya kung hospital siya. Wala. Ni ipam dahil sa kong bulsang silp ni ate.
Tara na ako kinsa na nawag, eh. Uy, patay! Si Carlin nga nawag. Ako'y... Unsa na buhato ninyo, eh. Wa na gigo ini. Ay, bahala lang, eh. Hello? Romero? Ikaw nino? Oo, ako ni. Carlin. Nakuyapan mo kasi ate. Daon sa naman siya. Kuan, naulian na pero nalipong pagyapon. Ano nalipong man siya? Mabdo siya? Dili man. Unya, hay magkaroon si ate Alice. Niya sa ospital. Ano ikaw may ni Dani at sa ospital? Ha? Kuan. May gibangkap mo muna ako, ha? Kamong duha sa ate Alice. Kuan. Seryoso ko, Romero. Actually, Busa, tubag ko og seryoso nga tubag. kuan kanang doon nalay problema si Ate Alice. Kana. Problema? Masa mo problema, ha? Kuan problema kakalin. Ay na lang pangutanan ako kay kuan mo. Ay, unsa, Romero? Sultihin ko kung unsa si ate. Nganong pirmi mo na siya busag ko sa ospital. Ngano nalipong naman sa siya. Ay, Carlin, kuan kalma lang gud. Kung dili ka magatubag nako, ihatag sa iyang banang cellphone. Unsa? Hatag na ng Justin ang cellphone. Gusto ko makigsulti sa bana ni Ate Alice. Kwan, wa man diri Justin. Nga naman. Ha? Nagpalit na sa tambal? Or nagkuhag sinina para ni ate sa ospital? Or nagpalit og pagkaon? Dili ka maglisod og tubag kung musulti ka na ko tinuod. Hain ang bana ni Ate Alice. Kwan, wa lagi diri. Kay unsa lagi? Gibuwagan niya si Alice nimo. Unsa? Wa lagi ko ini. Patay na ko ini. Mas mamatay ka kung dili ka musulti na ko tinuod, Romero. Ayaw pa abot nga mo paulit ko diha ug ikaw ang una na kong pagitakot. Hain karon. Di sa gawa sa kwarto ni Alice nimo. Sige, isulti na ko ang tanan. Ug makalaong ka nga dili una nimo abot ni Ate Alice. Ha? Higala ta, Romero. Sukad sa mga bata pa ta. Magkasinabot ta sa kalisod o kalipay. Pusa karon nagkinahanglan ko sa imong tabang alang kang Ate Alice. Pero, Carlin, sa ari una ko nga, dili mo sudyaan si Alice nimo kay naa siya sa delikado nga sitwasyon. Naunsa lagi si Ate Alice? Ngano gibuwagan mo siya sa iyang bana? Kay, si Baadla lang eh. Kung magod, abda ni Justin sa Alice nga may kadung sa kama nga lalaki sa kwarto. Unsa? Nagtuo si Justin nga may kabit sa Alice. Mga nga, nakigbuwag na siya sa imong magwang. May kabit si Ate Alice? Mao na rin po. Kay, nasakpan gud. Pero, unsa? dili man mo angkon siya ni Alice nga kabit niya si Jerome. Kinahupag man siya o pagbata ni Alice. Di siya sa kama uban sa lalaki. Kunya, mao nang among naabda ni Abay Justin nga uwa sila sapot. Mao nga nasukog maayos Justin, kaate ni mo. Carlin, okay pa ka diya? Pero ay kabala ka, ako magyatiman si ate ni mo. Unsay sakit ni Ate Alice? Sa una niyang pagka-ospital. Ha? Tubag ako na unsa si ate. Nagdasla sa puso, tungkol sa kagaol. Unsa? Carlin, ayaw lang una sudyain si Alice ni mo ha? May hangyo rin ba taon siya na ako nga, dili nyo kaniya sultihan siya mga problema dere. Ngano? O kasi gusto niyang mahitabo. Unya lang ko niya sultian kung patay na siya. Basta lagi, ayaw lang una siya sultihan. Kung ganahagang mo matabang sa kahintang siya maguwang karon, paulit na dere. Maayo lang ikaw mismo magkakita sa sitwasyon. Dili pa ko mo paulit ya. Ha? Kinsay nga sa lalaki nga kabit ni ate. Jerome, pero namatig gisulti ang katong akong ipangutahan nga Carlos o Carlo bay tinuod nga pangalan. Masudan siya sa club. Sa? O ganun niabot mo na sa bahay ni ate? Nangabang man sila sa ila. Unya, mga usa ka buwan na kapin, birthday atong tawhana. Mao to nga nagiginom ni Alice. Unya, mao na to. Nawagtang si ate sa kalibutan, ug mao na to. Nagamatay ko na siya dito sa kama uban ni Jerome. Ug mao na to. Niabot nami. Ug mao na gyud to. Nasakpan niyo sila sa actor Justin. Hain na karon ka ng Jerome. Mao na sa to, nawagtang na. Nakadaggan man. Masabok na rin Justin. Diyan si Alice may gihanukan niya sa tanang kasuko. Wa na gibalita karon kung hain ka ng Jerome? Ka ng Carlos? Ang katapusang balita mo nga, may kuyong din sa Manila siyang sugar mommy. Diin ka mahibawan ha? Sa unang gipuyan ni Jerome, Carlos, basta ka to siya, sa barangay San Agustin, City Rosal. Kumusta na sa ate?
Naulian naman siya pero lipong-lipong pa siya gamay. Sa imong una sa tanaw nimo sa sitwasyon, uyab yun ka ni ate katong Jerome? Ay, dili sila uyab, uy. Pahimos lang siya sa mga lalaki. Mao ba? Macho dancer di ay? Mauna. Romero, may ipamalihog ko nimo. Unsa man na? So siya pagbalik ang gipuy-an ng Jerome or kanang Carlos, kinahanglang makakuha ka sa iyangan o sa bar nga iyang gikapahuan. Ha? O katagi ko sa imong number ha. Gikan karon, ikaw na akong contact person diha sa atong dapit. Patay. Og ayaw sultihi si ate sa tanan pagkikasabutan. Og niya pa, panidi ang lihok ng Justin. Nagkasabot ka, Romero? Justin. Love. Kisab na ako, uy. Unya na, Mara, nagununa ako. Sus, sige ko na ako na ng problema. Kinahanglan ma-happy ka. Nga hapit na ka makalingkawas ng alis. Mara, May nahuna-hunaan ko. ha? Unsa man na? Unsa ka hakon? Patyo na lang nato ka ng asawa ni mo. Unsa? And ayan guys. Daot ang atong front camera guys mo sa back na lang tanong nagamit. Yan, okay na siya nga forma. Nagdungga na po na to guys no ang laing episode karong adlaw diri sa Ako Ka Lang. And we are now part check sa nako guys ha ikapilat na batang nga part. Grabe guys no nagka-intense gyud ang mga eksena ani nga drama. So hapit nag-ani mahuman guys. Dugay pagoro ni kay part 9 pa man ta. O part 10. Part 10 na ta guys no. So tungod sa depression guys ama sa atong nadunggan naghikog si Alice. Anong po ni si Alice guys ay nagpatintal man no sa mga pagsubok sa kinabuhi o kato man yung ginganlan no og sa to just tong ginganlan og kuano basta mo hinungdan guys makalimot ko ay isa pa magani si Romero guys no naglibog kasi pangalan Oscar ba to o Carlos or Carlo naglibog po ko guys kayo mo na naklaro gud no namin chung dito guys kung unsa gid ang tinuod nga pangalan niya. Gihubog si gihubog si Alice ug mao lang toy nasakpan nila no nila Romero nga nagpatong na no videohan nila guys no picture no og naabot yun ni ka Justin no ang maong mga panghitabo og si Justin nituo po dayon walay igong pagpakasusi kung unsay gyud tinuod no unsay linton hanay sa tibuok istorya sa mga panghitabo guys. Siguro na feel ko niya no murag gamay na lang puguro siya gugma no siyang asawa guys tungod kay gitintal siya ni Miss Mara. Syempre si Miss Mara batanon, kwartahan og sounds like 60 no og gwapa guys mo nang dito na lang siya. Pero kasado ra ba sila ni Alice? Og niabot yun sa una-una ni Mara guys no nga what if kung ipapatay na lang gaha niya si Alice no para wala na isagabal sa ilang pagmamahalan. So inani ka depressed gid ay obsessed si kuan guys no si Mara ka Justin nga bisan ang pagpatay willing na niya himuon no para lang maangkon niya sa hingpit si Justin. Ano man unsa man dinhi kagwapo si Justin di ay nahamak nga driver abay ni nila no o wala na gyud ay laing makit-an si kuano si Miss Mara kun dili si Justin na lang gyud. So matawag ni guys no nga swerte ni Justin kay kwarta na mo iniduol niya no og ang dakong pangutana karon guys mosugot gaha si Justin sa sugyot ni Mara nga ipapatay ang iyang asawa nako. I think
dili guro guys. Kay bisan pa man no sa panghitabo dili guro niya ni papatay kay krimen ba yan ni. Pero wata kabalo guys no kung sa utok ni Justin diri guys. Og sa pikas bahin guys no atong nasayran no nadunggan nga nanawag ang igsuon ni kuano. Nanawag ang igsuon ni Alice og suko pud ni kaayo sa lalaki guys. O gani no sama sa atong nadunggan gihimo niyang spy si Romero guys no pagpaniid kang Justin ug sa Carlos no nga giingon tagaan jud ni siya dakong pahalipay guys no for sure. Bilag ha ang ihatag ani nga kantidad no. Og ang pangutana karon guys mosugot ga si Justin ngan ingon ra ba tog patay. Murag na shock siya guys no kay syempre himuon siyang spy di ba lisod ba yun na kay nga trabaho mahulog yun no delikado kayo na siya nga trabaho guys pero kisa mo wala man nakaila si Carlos no nga amot lang nakaila ba si Carlos guys no pang Romero so delikado guys no mahulog yun nga agent siya ani pero kung tagaan siya dakong kantidad anong dili man mosugot si Romero nga in the first place concern man pud siya kang Alice di ba og sweldohan pa yun siya so I think musugot ni si Romero guys pero kotik ayon nga trabaho no unya kung musugot siya kisa may magbantay ni Alice dito sa ospital di ba siguro panagoro no at adesir nagoro pag makagawas na si Alice sa ospital di ba. So mag-end ang atong guys no. 5 minutes naman di ay. So enough na ang atong reaction video guys no. Kung naman mga reaction guys na nadunggan nga drama, i-comment na nasa ubos no. Para atong basahon sa sunod upload. So atong tan-awon diri guys no kung nabay mga comment. Nag-comment ba mo? Matod pa ni Haji Villar sa handuman na ayan na lang pa drama oy kay imo na mag-istorya. Bitaw tungod sa mga comment ninyo guys, murag dili na yun ang ayan no mag-istorya ko before ang drama sa last part na yun dito. Kay dili naman sa gabal nun human naman ang istorya. Like sa gibuhat na ko karon guys, di ba? So sa last part na ta mag-istorya no para dili na mo mahasol sa inyong pagpaminaw tuloy-tuloy na, diba? So I think that's all for today guys. Kay taas-taas ra ba niya akong editonon karon 10 episodes guys, labad pa akong ulo. But we have to. So thank you guys. Thanks RMN and more power.